Kuya, kuy. Kuya ba? Ay, ay! Hello mga ka-familia! Welcome back again to my channel! So without anything else, please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates on my next video. So, gabi day mga ka-familia, wako kabalos usay nangahitabo sa among mga kasilingan. Nga, naay nanayaw mga bata bagi pang videohan, kani nga sayaw oh. Igugma ko kanimo murag tambutso ka aso-aso. Igugma ko kanimo Kato nga sayaw. Dayon, imbis lingaw-lingaw ra kay i-showcase gyud ang ilang mga talent, mga hidden nga talent sa ilang pagsayaw. Ug may isa kani sus kay nasuya man kay murag kato namang isa ka kuan bata may sige i-mention natong ga video nga oh sige sayaw tayo wag kiay ana-ana man. So mo siya gadumot mo siya bantay lang kanako. So sa ending de tan-aw na hitabo so kamo na lang taw. Watch the video guys. Tara. Moments later. Di ba minawa hining akong kantahan para di sa imo. Sayaw na! Ana, sayaw na! Akong pagbati ikakini sa akong kasing-kasing. Baby love, love, ikaw. Baby love, love, ikaw. Baby Tara nga. love, ikaw. Ikaw na yun, wala Tara, Flen. Dagli mo. Ayaw, ayaw. Pagtarong mo, Loy. Ay, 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 motor! Pagtarong, Loy. Kiyay, yun, kiyay. Ayaw, koy! Kuya, kuy. Oh no! Ay, ay, ay! Just then. So mo to ang video guys mga ka-familia no. So mga bata pa manggudpod so did you not pud ma-blame nga usahay ang kasuya na adjud perminting nga makaingon. Lalay na ano kanila mo siya gipansin anong ako wala man nga pala mo pinanay. So yung ana magyud na kay batag pamuot. So dali ra jud kayo masuko. Dali ra jud makay masukod ang imong pasensya, masubagay din diretso, di ba? Di amo taon sa tugi palo mo po diretso basig wala man po nangabungi, wala man po nagkadugo. So importante pag human adto kay bata man nagamigo hera gyapon sila. Later on away na pud, amigo na pud away nga na gyapon na murag kami pud sa una ba. So inig kada ko ana kanang matured na di makarelate sa puno sila yung mga binuhatan sa una magkatawa na po na sila. So before ta magbabay mga ka-familia, ato sining i-shoutout yung mga tawhana nga nagpa-shoutout sa ako para ipa-shoutout na ako sa inyo para mailan po ninyo kids sa ipa-shoutout. So first nga tawo nga nagpa-shoutout is ganyan na to og Prince RB. Hi Cups. Kuan, this is kuaning nga person sa kuha special. So please stay safe. God bless, di maglaglaad. Imong parents please. Basta. Ikaw, God bless always. Isa pa to. Kurtz Carol Linaw Paondog. So kanin siya, dako jud kini siya hinabang, dako kini siya og kanang ambag sa ako ang pagka-estudyante kay ining magklase mi. Mutapad na siya nako, pero mutapad siya nako, mo na pug ako yang kopyaan. Ako na po yung kopya always. Pero basta nga nang life sa estudyante, di jud mabuhi og di ka kakopya, no, di ba? So next is si John Dave Mijares. Shoutout lang po ni Lods. And isa pa man. Shoutout lang ko ni Mitchell Jao de Kipel. So maura to guys. Thank you for watching my video. So again, if you love watching my video, don't forget to like, share, and subscribe. And also hit the notification bell for more update on my next video. By the way, this is Phil Chow, your vlogger for today. Bye.